Natong Ginoo samtang nagapabot kita usab sa pag-open sa atong regular page tungod kay niya sa kita makig-uban sa atong direct page nga mao ang OBS page. Okay, dalay ko natong Ginoo alang sa atong mga pagpanimbaya sa atong mga minahal ug mapilanggang mga kaigsunan, mga kasilingan, mga kahigalaan ngani mapanahon na o kauban usab nato ang tanan nga nagkadaiyang mga dapit nagkadaiyang mga kanasuran ngani mapanahon na adunay mga pagsakripisyo labi na usab sa atong mga OFW adunay pagsakripisyo usab sa tanan nga mabulaton sa atong mga minahal ug mapinanggang mga kasilinganan. Kumusta atong mga pagpanimbaya ug pagpamusta sa atong mga minahal ug mapinanggang kasilinganan, mga minahal ug mapinanggang mga kabataan. Ato sab sa Antipino family, good morning ato kong si Waldi Angelimi. O ato sab sa Lapinig family, good morning. Ato kong nanglitaw badsig pilanggang mga kabanay. O ato sab sa Kitong family, good morning. Ato kang Arimis Tipino ban sa tanan ng mga kabanay, mga kaigsunan. Ato kong nangiday ban sa tanan ng mga kaigsunan, kahigalan. Adventure family, mayang sa Kabuntagon. Ato sab sa Birao family, good morning. Ato kong nang Vilita ban sa pilanggang Kapikas ug sa tanan ng mga kabanay. Ato sab sa Village family, may sa Kabuntagon sa tanan ng mga kabanay, mga kaigsunan. Ato sab sa mga family nga itong nangginging sisaruban sa mga minahal sa kinabuhi. Ato sab sa Saul family, good morning sa tanan ng mga kaigsunan. Gavalis family, good morning sa tanan ng mga kahigalaan. Elio family nga ito kang nang mitos uban sa tanan ng mga kabanay. Abang family nga itong Loloy Tata uban sa tanan ng mga kaigsunan. Kahigalaan nga itong Nanay Naramin sa Kabuntagon. Sa Barao family, nang sa Kabuntagon nga ito kong Roel Analisa uban sa pilanggang mga kabataan nga ito kang Ading Tercel Antunog sa tanan ng mga kaigsunan. O gato sab sa Raper family, good morning atong Dario Aileen sa tanan nga mga kabanay. Escobar family nga itong Dolores Mating Dagno family nga itong Jerry Linder Trins Riin sa Yunan family, atong Legenday Mulunta family nga itong Totoy Sosa. Sweetie family itong Matsigili uban sa tanan nga mga kabataan ug atong Danilo Kabaktulan. Celosia family nga itong Ilan Margie. Kamayan family nga itong Sandro Almag. Gumabon family nga itong Noel. Mantak family nga itong Edgar Kelyusa family nga itong nang bibilablaban sa mga kaigsunan. Langkasan family, good morning atong Mami Kumpasan family nga itong Jojo Aquino family nga itong Vilma Christopher. Rodriguez family, Palad family, kumusta og sa tanan nga mga kaigsunan kutob sa mabot atong kahimanan, good morning sa tanang mga kapulisan, kasundaluhan, law enforcers, barangay officials, good morning kanang tanan. Welcome natong programa Morning Prayer Edition online coverage. Nagapanimbasog alang sa pagpalapad ni atong bulaton usab nagta sa YouTube channel. Muna nga kamong kalimot pag-subscribe sa atong YouTube channel. Okay, nakakunik at makaigsunan nga katong mahiligin sa YouTube na nasa bangatong programa. Ay labihan kanindot makaigsunan nga diin konektado kita bisan ang tibok nga kalibutan. Labihan kanindot mga kaigsunan nga ang pulong sa Dios wala gid gipa hide kundili gibutyag gimantala para ang katawhan sa Dios makabaton gayud, masinangkapan gayud sa tanan nga mapulong. Okay, dalay ko natong Ginoo. Good morning sa atong mga kaigsunan, sa atong mga ka-churchmate, ka-batchmate ug sa atong mga kaigsunan sa nagkadayang mga dapit. Good morning kaning tanan. Og sa atong mga kaigsunan sa atong batch 94. Good morning kaning tanan. Asa man kamong gipahimutang sa Dios, padalangyan kamong tanan sa Ginoo
ning maorasan ning kabuntagon nga ang Dios magapadalangin usab sa atong kapamilya. Sa Lutaw Clan, good morning kaning tanan ang Ginoo magapanalangin. Sa tanan nga mga Lutaw family, good morning kaning tanan ning mapanahon na mga kaigsunan, mga kaigalan, ang Ginoo magapanalangin kaning tanan. Inana kanindot mga kaigsunan nga ang pulong sa Dios. Labi na sa good morning usab nato kang Sir Marcial Lutaw. Good morning kanimo sa dia, sir. Nga nakaron sa murag sa Samar man siguro ni siya. Din salamat sa Dios nga usa-usab siya nga naga-audience kagahapon na nailabihan kanindot mga kaigsunan mo na nga ang pulong sa Dios gipabuhagay ning mapanahon na tungod kay gusto sa Dios nga ang tanan gayud dungog sa pulong sa Dios tungod kay hilabihan ang pagmahal sa Dios sa tanang mga katawhan. Muna nga good morning sa tanan sa tong mga kaigsunan usab sa Kamagong 8 uban ni Teacher DC. Good morning sa tanang maginikanan. Diha kanimo teacher, good morning kanimo uban sa tanan nga mga minahal sa kinabuhi. Sa tanan nga mga kaigsunan, good morning kaning tanan ang Ginoo magapanalangin. Na nailabihan kanindot mga kaigsunan nga sa atong kapanahonan karon managlagyo man ang atong mga dapit na himutangan pero gihiusa sa Dios nga ni mapanahon na nga gusto sa Dios nga ang matag-usa nga makabati sa pulong sa Dios kay para sa pagbalik sa Ginoo wala na makaingon nga Ginoo wala ko nakabati na ng pulonga. Tungod ning mapanahon na kay gipabati sa Dios muna nga tungod kay ang Dios demokrasya man muna nga dili gusto sa Dios nga adunay mahimong ignorante sa pulong sa Dios. Gusto sa Dios nga ang tanan gayud nga dili inosente sa pulong. Kay ang tibok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan para pagtulo pagmatuto para ang katawhan sa Dios masinang kapanin. Kanindot magkaigsunan o good morning usab sa itong mga ka-office mate sa itong ka-group chat si Kaminit Branch 21. Good morning ato kang Attorney Mika Kabatingan ang maptikon usab na mga clerk of court. Oban sa mga ka-office mate, good morning kaninyo Ma'am Answer ang Ginoo magapanalangin o as ni maorasa panalangin kamong kanunay sa Dios ang kalipay kalinaw hatag kanunay sa atong buhi nga Dios. Inanailabihan kanindot mga kaigsunan. Og sa atong mga ka-churchmate, good morning kaning tanan ang Ginoo magapanalangin kaninyo ning mga orasa atagan kamo kanunay sa Dios sa kusog kabaskog sa panglawas. O galang sa atong mga kaigsunan nga diin pinagi usab sa social media nga kanunay nagasunod ning atong bulaton. Good morning sa atong mga kaigsunan nga diin naagid kanunay nagapaningkamot sa pagsunod nining atong bulaton, Brother John Villamor. Good morning kanimo Brother John Villamor. Ang Ginoo magapanalangin kanimo ning oras sa imong pagpaningkamot pagpanibasog panayon sa Dios. Og kang Sister Leah Maputol, good morning kanimo Sister Leah Maputol. Sa imong sign of love, sign of praising, sign of clapping. Okay, salamat kanimo Sister Leah Maputol og sa imong Sister Marie Minoria. Good morning kanimo Sister Marie Minoria. Sa imong sign of praising, sign of love. Okay, salamat. Og also Sister Rita Mira Liames. Good morning kanimo Sister Rita. Uban sa butan mapilanggaon nga kapikas, Brother Melchor Liames. Uban sa mga kabataan, kaapuhan. Okay, good morning kaning tanan diya dapit sa Bulwa. Uban sa imong mga silingan, ang mga Liames family. Good morning mga kasilinganan. O sa mga Mira family. O sa nagkadayang mga dapit, good morning kaning tanan ang Ginoo magapanalangin. Miriam Tarimot sa Ibanyes, good morning happy being kanin Mr. Miriam. Ang Ginoo magapanalangin kanin Mr. Miriam. O also kang Sister Leah Maputol matapang Abdisit Sandip po. Pastor Elias Lutawan family og sa tanan kaigsunan sa tibok kalibutan. God bless po. Okay, salamat kanimo Sister Leah Maputol ang Ginoo magapanalangin ni nanahilabihan kanindot mga kaigsunan tibok nga kalibutan konektado ang matagusa kanato. Miriam Tarimot sa Ibanyes matapay is watching. Okay, salamat kanimo Mr. Miriam, Mr. Bibi Rapa Busanos, Miriam matapang good morning. So, and to all viewers, God bless us all. Okay, salamat kanimo. Og also, Sister Jennifer Taps. Good morning kanimo, Sister Jennifer Taps. Panalangin kakanon sa Dios uban sa mong tibok panimalay
ning mga orasa. Also, Sister Jolie Kalapi. Good morning kanimo, Sister Jolie. Tagan ka kanunay sa Dios ning mga panahon na uban si mong tibok panimalay. Doon, brother, doon pala sa matupang may buntag sa tanan. Okay, may buntag kanimo, brother, doon panalangin ang kakanunay sa Dios. Ano yung mga panahon na. Also, kung Sister Jennifer Taps, good morning everyone. Okay, salamat kanimo, Sister Jennifer Taps. Pastor Alberto Siman, matupang na mayong buntag kanong tanan. Pastor Dios Lutaw, ganun din sa mga taga-subaybay sa salita ng Diyos. Okay, salamat kanimo, Pastor Alberto Siman. Pagpalain ka rin ng ating mahal na Panginoon. Sister Miriam Tarimot sa iba niya. So, kay Sister Julie, happy Sunday morning, everyone. God bless always. Amen. Okay, salamat kanimo, Sister Julie Kalapi. Ang ginong kapahin kan Sister Bibi Urapa Busano. Happy Sunday morning, Pastor Liz, and God bless. Okay, salamat kanimo, Sister Bibi Urapa Busano. Panalangin ka kanunay sa atong Ginoo nining og also Sister Miriam Termurit sa iba niya sing sign of love. Sister Jima Nazareno matupang mayong buntag, Brad Lias, uban sa tibok mong pamilya, uban sa ug mayong buntag mga viewers. God is good all the time. Dalay ko ng Dios sa tanang panahon, labihan ka din dat makaigsunan. Good morning kanimo, Sister Jima. Panalangin ka kanunay sa Dios, Brother John William matupang niya. Good morning, Pastor Lias. Sa tibok namang panimalay, dalaygon ang Diyos, walay katapusan. Salamat sa laing adlaw na sab sa iyang gihatag kanato. Happy Sunday, everyone, ug malipayong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo ning sayo sa kabuntagon. God bless us all. Okay, salamat kanong Brother John William. Salamat sa timong makanunayang suporta sa atong bulaton. Okay, Sister Jim, masayang sign of prayer, sign clapping. Okay, Sister Bibi. Okay, dalaygon atong buhay nga Diyos. Salamat sa inyong mga staker. Good morning, usab kang Sister Ana Circle. At blessed Sunday morning, Pastor, at sa lahat. Glory to God. Okay, salamat ka ni Mr. Ana Circle. Panalangin ang kakanunay sa Dios sa makanunay ni mong pag-view itong programa. Atagan ka kanunay sa Dios ug malipayon nga kasing-kasing nabaw sa tanan. Tuyog kita sa marcha sa kaluwasan. Okay, kang Mr. Jim Nazareno, happy morning sa tanan. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Okay, salamat ka ni Mr. Jim. Panalanginan ka kanunay sa Ginoo. Uban si mong mapinanggon butan nga kapikas, Brother Arnold Nazareno. Og sa tanan nga makaigsunan nato sa Rosel Silver Misa Oriental. Good morning, happy viewing og happy listening sa tanang mga Toyer family, mga Oy family, o kang Jerlyn, good morning sa tanan maginikanan, o sa Gamblot family, good morning, o sa tanan nga makasilinganan diha sa Morosel sa Misa Oriental, good morning, happy listening sa Matagosa, o sa tanang mga barangay official diha sa Morosel sa Misa Oriental, mayong buntag kaniyong tanan. O also kung Pastor Iga Morris Perez, happy being kanimo, Pastor, ang ginam ka pa salamat sa mga sign of love. O kang Jimadel Deligero Gallier, matapos good morning po, Pastor Elias. Blessed Sunday po. Uban sa imong family, God bless po. Pakibati po sa family ko, Deligero family, Gallier family, o Yawing family. God bless po sa ating lahat. Okay. Good morning. Happy being sa mga Gallier family, sa mga Yawing family, okay, sa Deligero family. Good morning kaning tanan. Ang Ginoo magapanalangin hatagan mo kanunay sa Dios sa malipayon ug mabugnaon nga kabuntagon ning mapanahon na. Yen over good morning sa atong igsoon nga nasa USA. Good morning kanimo, Mr. Yen. Hatagan ka kanunay sa kusog kabasko guban sa imong cute nga anak, panalanginan kanunay sa Dios. Pawan sab sa imong pinlanggon butan nga kapikas, panalanginan kanunay sa Ginoo. Salamat sa imong sign of love ug kalan Terbel Sisira. Matupa, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Okay, salamat kanimo, Brother Alan Terbel Sisira, pananing kanunay sa Dios ug sa imong sign of love. Sister Roth, Comendador, good morning kanimo, Sister Roth. Sa iyang second account, Rotibok. Okay, good morning kanimo, Sister Roth, panalangin kanunay sa Dios. Sa imong pagkamabtikon ug eagerness diha sa bulaton sa Dios, silabihan kanindot makaigsunan. Good morning kanimo diha ni mapanahon na panalangin ka kanunay sa Dios, gamiton ka pa sa Dios sa daghan pang mga bulaton. Matod pa ni Pastor Edgar Mosperes, good morning po, Pastor Elias Luto, bawat sa gising sa umaga, malaking pagpapala buhat sa Dios. Happy Sunday sa lahat na nagatan-aw. God bless sa lahat. Okay, salamat kanimo, Pastor Edgar Morris Perez, panalangin ka kanunay sa Dios. Uban sa imong buluhaton diha dapit sa Luzon, kanunay ang Ginoo magapanalangin diha kanimo uban sa imong tibok panimalayo. Og kang Sister Roto, okay, sa imong sign of clapping, sign of
Love, okay, ang ginamagapain kami Sister Ruth, o kang Sister Jimadel Delegaro Galier, okay, salamat sa imong sign of praising. Pastor Edgar Amoris Perez, okay, Jimadel, okay, dalay ko na itong Ginoo. Also kang Sister Ana Surco sa iyong sign of clapping star. Din makapayag matod pa niyang. Mayong buntag, Pastor, mayong buntag, tanan, mayo ang Diyos sa tanang panahon. Labihan kanindot mga kaigsunan. Unang ang Diyos sa tanang yung panahon maayo kayong Ginoo na kanunay nato pasidunggan pasalamatan ng atong buhi nga Dios. Also sa kang Sterot matod pa mayong buntag Pastor Yesog sa tanang viewers, God bless us all. Okay, salamat kanimo Sterot. Tagan ka kanunay sa Dios sa kusog kabaskog Mail Cabrisante sa Banto, Mr. Olapi, good morning kanimo Mr. Im. Panalanginan sa Dios sa kanunay. Also, Sister Mail Cabrisante, hatagan kanunay sa Dios sa kusog kabaskog sa pagpaningka mo to sa bidya sa laing kanasuran. Sister Amy Mana sa Los Angeles. Good morning sa itong makaigsunan sa Los Angeles. Sister Ruth Matapa at Amy Tampos Kada, no, kisiyang paset at also kong Brother Nestor Lapi, good morning. Happy being kanimo Brother Nestor. Kapansin mong buutan mapinanggan nga kapigas o sa mga kabataan o sa tanan nimo mga kaigsunan ginikanan nga mga panahon na kabahin usab sila sa pulong sa Dios tungod kay aduna kay gipabuhagay nga kahimanan dihang dapita. Good morning sa tanang makasilinganan o sa tanan mga empleyado sa Bidugo Supply o sa tanan mga customers panalanginan kanunay sa Ginoo o katagan kanunay safety seguridad sa tanan nga mapanginabuyon. Also kung Mr. Mayen matod pa niya mayong buong sayo sa kabuntagon Pastor o sa tanan viewers, God bless everyone. Okay, salamat kanimo Sister Mael Cabrisante sa Banto matod pa ni Mr. Rot amin o kang Pastor Alberto Siman siyang mapa-shout out sa Ampi Church Manila. Okay, kang Joan Guinar Trapal sa pa-shout out ni Jimadel Deligro Galier. Okay, salamat o kang Nits Tata Roseli Makahilos Lia Roy Klaika Manano Dahuya. Okay, good morning Pastor Mato pa Lovejoy Baratas Caria sa yung pasyatout Pastor Alberto Cusiman o kang si pasyatout ni Jimadel mato pa John Marquis Tent. Okay, Rogri Junior Mediano. Okay, good morning si Luigi Baratas Carias pasyatout Pastor Alberto Siman o matod pa ni Pastor Edgar Amores Perez, may buntag sa taga Sinampungan, Aloran, Misamis Occidental, mga Sabal family, Perez family, Kagapas family, Tamoo family. Okay, good morning sa itong makaigsunan dapit sa Aloran, Misamis Occidental. Kumusta kamong tanan ning mga panahon na. Also kang Brother Luis Simasio. Good morning. Pasyatout ni Pastor Alberto Siman. Also kang Mr. Imi Tempos Karan is watching. Okay, good morning. O kang Anabel Calabroso. Good morning kanimo Sister Anabel. Panalangin ka kanunay sa Dios matupad. Good morning to all viewers. God bless us all. Okay, salamat kanimo Mr. Anabel. Panalangin ka kanunay sa Dios. O kang Federico Someli Parosco matupad ni Amen. Okay, salamat. Good morning kanimo Federico. Brother Federico Someli Parosco. Panalangin ka kanunay sa Dios. O also Pastor Alberto Siman. Okay, okay, dalay ko na itong Ginoo. Salamat o kang Tampos Kadan. Okay. O kang Jimadel Delge Galier. Okay, good morning. Usab sa itong makaigsunan nga nagasunod sa itong pinagi sa obese page ang ginamagapan Mr. Amy Mulaping. Happy minga ni Mr. Amy atong kaigsunan sa Los Angeles, Julie Calapi. Okay, dali Sister Jennifer Taps o kang Jennifer Tanasas Naselia. Matapag good morning Pastor Elias Lutaw. God bless sa padayon sa imong pagtulunan sa tanang padayon na minaw sa programa. Morning Prayer Edition online coverage. God bless sa tanan. Okay, salamat kanimo Pastor Jennifer Tanasas na silang Ginoo nga magapanan kanimo ning mga panahon na matod pa ni Julie Kayap Kalapi. Happy Sunday Pastor Les sub inubanan sa tibok pamilya. Nimo Pastor God is good all the time and God bless. Okay, salamat kanimo Sister Julie Kalapi ang Ginoo magapanan kanimo ning mga panahon na ug also kang Sister Jennifer Tanasas Nasilya. Happy Sunday everyone. Okay, salamat og Sister Jenny Ramabigatan matod pa niya. Maayong buntag sa tanan mga patis, maayong mabugnaw nga buntag sa tanan. Okay nga to karong maghalad usab og awit Sister Jenny Ramabigatan og matod pa happy Sunday to all. O kang Sister Julie Kalapi matod pa nga happy Sunday morning everyone. Okay, kang Sister Julie matod pa God is good all the time. Okay, salamat Sister Jenny matod pa maayong buntag. Pod brothers diha kanimo tanang thank you sa akong ship karon gahapon na. Okay.
Dalay ko na itong Ginoo. Salamat ng kang Sterlia Maputol. Okay, kang Lisa Ayunan. Good morning kaning tanan ning mapanahon na. Okay, kang Sister Matupasensya na nasa kawalan pa. Akong oto, ako yung kagising lang. Super lamig dito sa amin. Okay, bugnaw dehydrated ko dapat sa ilang area ni Star Jenny. But next week, asip ako di ko pwede. Okay, salamat kanimo Star Jenny ang ginumgapanan kanimo. Hello sis Lia Maputol, PM kita maya sis. Okay, Star. Okay, dalay ko na tong Ginoo. Og ni mapanahon na makaigsunan ampog kita lang sa pagsugod nga itong bulaton kanimo labing gamahanan sa limbahon nga Dios ulay katapusan. Salamat kay Ginoong Dios ni maorasa nga ikaw may sa mong kinabuhi, imo kami gitagan sa kusog kabaskog, imo kami gipanalanginan, imo kami gitabangan, utang na mga nakanimong tanan ang among kinabuhi, tabangan ug tabangan mo kaming tanan, ug makabarog kami nga malikon. Salamat sa imong pagtabang, salamat sa imong protection, sa takna sa kagabion nga diin kaming tanan, imo kaming gitabangan, imo kaming gibuligan, ug hantod ning maorasa nakamata kami ning sayong kabuntagon nga safety sa among kinabuhi nga ikaw nagauban nagatabang ka namo. Daygon ikaw pasalamatan ikaw ning maorasa, imo ang kaymen kalungganan uban Ginoong Dios sa among makaigsunon sa nagkayong nga dapit nga dining mapanahon na naghiusa kami sa pagkinabuhi, naghiusa kami sa pagpatalig sa mapulong ning mapanahon na nga din nga mapulong mahimo kining gabayan lamparahan sa among kinabuhi ug hangtod Ginoong Dios imong pagbalik makaplagan mo kaming tanan nga nagahimo sa pagkamatarong pagkades na pasidong ka ikaw pasalamatan ikaw imo ang kaymen kanungkanan sa ulay katapusan pinagi sa gamahanan ngalan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Okay, dalay ko na itong Ginoo. Gulsab sa itong mga The Jeepers Band Team. Good morning. Uban ni Pastor Dodo Mario. O sa tanan ng mga back-upper singer, sa mga singer, ang Ginoo mga panalangin ng maorasa. Also sa itong opening song, Sister Carmen Helia Wolf. Good morning ka ni Mr. Carmen Helia Wolf po sa usab sa mga nagapaningkamot sa pagdalayag diya sa itong buhi nga Dios. Adunay mga original nga mga alawiton alang sa kaymayan sa atong Ginoo. Good morning kaning tanan ang Ginoo magapanalangin ning maorasa og atong mga ug anis kita sa mga paghatag og nasab og mga pagpasidungog o pagpasalamat o pinagi usab sa mga langit ng mga alawiton sa mga awit sa atong Ison Star Jenny Rama Bigatan kani mapanahon na nga aton asang patalihugan ang pagkamay sa atong Ginoo. Labihan kanindot makaigsunan kani mapanahon na mag-aawit ang matag usa alang sa paghimaya sa atong buhi nga Dios. Mosunod dayon ang usa sa mga awit gihapon sa atong igsoon Pastor Alexander Pido og sa iyang live testimony usab, pero maminaw usab kita sa usa kalangit ng alawiton gikan sa atong igsoon Sister Rama Bigatan nga usab sa mga mag-awit sa dinhi pa siya sa atong dapit sa Cagayan de Oro. Okay na nakaroon sa pikas linya nga atong igsoon Sister Jenny Rama Bigatan. Good morning kanimo Sister Jenny. Ang mga katanan mga eksona. Pero ko ako sa Ginoo nagalawan ko ni What a Beautiful Name It Is by Hillsong Song. Okay, padayon Sister Jenny. Madaling pa music Batillas? Okay, loud and clear Sister Jenny. Mahina ang ay nako. Dugog na ang music. Hinay lang yapon. Okay ra, kanta na lang sis. Okay ra.
heaven down. Ito. But I hold you, the beautiful. You said things don't talk for me, the heavens are open, the praise of the glory, for you are the God of me. You have no rival, you have no equal. Now and forever, God, yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is! What a powerful name it is! The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing can stand again. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. Minsan na mga ison, di ko alam po bakit may ganito. Salamat sa opportunity ba Okay, salamat ako. Okay, salamat kanin Sister Jenny. Ang ginamagapanalain kanimo bansi mong tibok panimalay. Okay, dalay ko na to. Okay, salamat kanin Sister Jenny. Ang ginamagapanalangin panalangin sa Dios. Okay, salamat Sister Jenny Ramabigatan nga diin usab siya nagapaningkamot alang sa paghimaya sa atong biyang Dios. Nga sa unang kapanahonan nga dinhi siya sa atong dapit nga usab siya sa mga nagapaningkamot mga madasigon sa pagalagad sa Dios. Antod niya abot siya dihang dapita sa laing kanasuran mga kaigsunan. Inanailabihan nga ang mga panahon ang tanan nga mga kanakan sa Dios ginakabot sa matag ginakabot sa kamot sa Dios nga para sa inyo na mga kaigsunan kanunay kita magadalayg sa atong Ginoong kanindot makaigsunan nga mo nang ni mapanahon nga ang atong pagdaig paghimaya diha lamang sa atong buhi nga Dios mo na nga unsa ang anaa sa atong mga kamot mo na nga kinahanglan nga atong idaig diha sa atong Ginoong Hesukristo. Labihan kanindot mga kaigsunan og dalaygon atong Ginoo na nakaron sa pikas linya nga atong igsoon Pastor Alexander Pedor mag-aawit usab siya og ayhadayon siya mag live testimony. Maayong buntag kanimo Pastor. Mal, may buntag, Pastor. Okay, padayon. Alang sa mo pag-awit o live testimony dayon. Ako, danay kong Ginoo ni Nas Kabuntagon, mga kaigsunan, o sa dili pa ko mo kamatuod sa pagkamaalit sa sa akong ginabuhi, lamang sa kuha mga kaigsunan, ang Dios maayo, o dili latong tanan, maghanag sa kong awit, espertohanon, alang kanino. Awit ko natulungan, Milagros. Sa imong mga kamot, kinabuhi ko, kayang hingpit niya ka ikaw lang Ginoo, walay laing nga ngalan nga puno sa himaya o pagkabalaan sa imong mga kamot
kinabuhi tuyan ko, kayang higpit niya kaayuhan. Ikaw lang Ginoo, walay lang niyang ilan, nga puno sa himaya o kabalaan. Milagroso ka, o Diyos, lamhalan ka, Jesus. Ikaw ang bukong paglanging sa itugyan ko ang tanan, diha kanimo. Milagroso ka, Diyos, damhanan ka, Jesus. Ikaw ang bukong paglaon, sa itugyan ko ang tanan, diha kanimo. Sa mga kaaway ko, ikaw makikato, Ginoo, ug moabot ka na ako sa mo. Milagros ka, Diyos, damahan ka, Jesus. Ikaw ang buktong paglaing, hinabuhi ko. Sa itugyan ko ang tanan, diha kanimo. Hello, ato sang trohon ato kay murag na nawala ang audio. Sige ato utrohon mga kaigsunan kay nawala ang yang audio. Labihan nakuha ng signal mga kaigsunan. Okay. Nakuha ng signal mga kaigsunan na nakurap ang signal. Okay, padayon. Sige, padayon bro. Okay, magapamatuod ko makaigsunan tungod sa pagkamaayos do sa public. Ako na silapni ang nagros dilo. Unang nagro ang himos dilo sa puam ang kapag-uwi sa kinabuhi padangat puam. Dili na ko milagro makaigsunan. Kung ang uban nakasinati og milagro nagikan sa balatian kay ayo sila unsa man ang ilang pati nga naglisod bisan ang doktor pero ayo sila sa Ginoo. Ako magtungan dili ingon ni ana ang agipod gimos Ginoo sa ako gimos Ginoo sa ko ang iusab sa Ginoo ang baog miserable na ko kinabuhi nga kaniadto magigsunan ano abi klaro ang akong kinabuhi nga naglatagaw ko sa kalibutan nga nakaingon ko nga insakto na akong gipunan pero di ay atubangan sa Ginoo dili yun maayo. Muna nga akong gipasalamatan ang Ginoo nga iya kong pinatuhan. Iyang isa ang akong kinabuhi, iya kong ipadadaan o magmawali, iyang gipaabot iyang mga pulong sa kuha o may nungdan nga nausab o napagko ang akong kinabuhi. Muna nga nakaingon ko ka, dakong milagro sa akong kinabuhi o kung makikunan. Usan ako ka alagad sa Ginoo nga malipayon, nga naglakad o istibok na akong pamilya o ipasalamatan ako ang Diyos maayos na milagroso sa nga Dios dinhi sa akong kinabuhi. Og kun man dili paigo magigsunan nga gibag-o niya akong kinabuhi, gipalagad niya nga mipayon og diha sa nga paggamit diha sa atong pagministry magigsunan akong sinapit nga kadaugan ko nga mga milagro nga gibuhat sa Dios dinhi sa akong kinabuhi magigsunan samtang nagawali kami sa mga kauban
sa pulong sa Ginoo ayos nag-uban pakita po mga milagro sunan din sa amo ang pag-ministry. Unman usa ka babae nga samtang ani si dinhi sa local church sa Lumbia tungod kay gusto siyang musimba sa amo itong Dios. Ato nga babae makaigsunan ang gayon na ang adlaw na operahan na unta siya may schedule na nagsunan nga operahan tungod kay ang ati magsunan dili siya makakaon di po siya makainom ug nagproblema siya sa iyang pangluwas tungod kay siya lang kay di ka makakaon di ka makainom problema na bisan tudog tuod na sa kwarta pero kay di man siya makakaon di po siya makainom magsunan dako kaya problema minungdan nga opera siya magigsunan para sa paagi makakaon siya ug makainom ug samtang dinhi siya magigsunan nagbisita sa amo ang local church. So, nangigaw siya sa pulong sa Ginoo, sa pagpaminaw magigsunan sa pulong sa Ginoo niya, pagkabalik mo, nagpaampo siya magigsunan, nagpapandong siya, pauban sa akong asawa, o sa pag-ampo na mo magigsunan, o sa pagpandong sa akong asawa, ako Ginoo ko magigsunan siya nga kinabuhi tungod kay gipati niya magigsunan ang tumang kabugnaw siya siyang lawas. Inya nakaingon siya nga ni ayupan siya sa asawa tungkol kay murag doon siya gibukod yun. Inya ingon siya nga nindot nagayo ang iyang paminaw sa kaugalingon magigsunan o iyang gipamatud-an magigsunan nga tinuod yun ang Dios nga itong gilaganan milagruso o gampalan. Di ba niya akong asawa magigsunan dito sa SM order sila o klase-klase nga pagkaon o iyang isulayan sa pagkaon ang nagklase-klaseng pagkaon niyang order magigsunan ug sa iyang pagtilaw pero hinduta ang iyang pagkaon o pag-inom magigsunan o dito iyang napamatud-an na kitong Diyos na itong gilagaran gampalan o milagruso buutan nga makahimo sa pag-ayo kaniya o Turman, yan ang higayon na magigsunan hapon gitawagan siya siyang doktor kay mao lagi schedule nga operahan siya iya na lang gitubag igsunan nga dili na ko magpa-operado tungod kay giayo na ko sa Ginoo nagpapandong ko sa alagad sa Ginoo inya dunay ayuhan na kay ako naman ko ingon ang doktor pag sure pagklaro matuod nga naayo ka ani dinhi kay atong check upon ang imong kaugalingon kung tinuod ba gyud nga wala gyud gibati ito ba nakigsunan ning adto siya ipamatud-an gyud sa doktor nga ayo gid siya sa Ginoo neto hikayo na. So muna nga ako na sinati magigsunan ang milagro nga gihimo sa Ginoo sa akong kinabuhi magigsunan sa akong pagministeryo. Ug bisan pa man ikaduhang milagro gihimo sa Ginoo magigsunan. Gi-invite mi sa usa ka babae nga gibati nga breast cancer nga nag-antos sa dugay nga panahon nga nalukop-lukop na niya magigsunan ang mga albularyo, doktor, dagko nga mga ospital nga iyang giyatuan magigsunan nga aron lang dunay alibyo ang iyang gibati nga sige gulgol ang iyang tutoy magigsunan adlaw gabi gahasol iya mga dunggan magigsunan nga mutabang ni og mga pag-ampo sa mga masakiton tawagan niya magigsunan tungod tinakakuha man siya number sa akong manghod ato magsumbongga magigsunan ni atong higayuna ug samtang dito may magigsunan among giwali ang pulong sa Ginoo uman sa pagwali na ko sa pulong sa Ginoo naminaw siya gidawat niya ang pulong sa Ginoo gidawat niya si Kristo nga personal nga maluluwas niya naghimo mig mga pag-ampo ug giadtong higayuna magigsunan di pamatud-an pod sa Dios nga ang Dios nga atong gilagaran minakusog babanan sa among pag-ampo pagpandong kaniya ang babae magigsunan naglukso-lukso sa lupang tungod kay wala ang kanutkot siyang tutoy o pilti yun niyang lipaya tungod kay niadtong higayuna giayos niya sa buhi na nga Dios. Muna ang kining Dios nga itong gilagaran damhalan o utan o milagruso yun nga gikan kaniadto hangtod karon wa yun mausap ang pagkamaayo pagkamilagruso sa Dios nga atong gilagaran makaigsunan. Pilipod sa Lumbia magigsunan samtang nagwali ni sa pulong sa Ginoo dunay usa ka tool nga pito na ka tuig nga nag-antos magigsunan nga di na sa palakaw nga matod pa niya nagpaligya na niya ang iyang mga kabtangan dinhi sa lapasan iyang balay iyang sakyanan ug puyo na lang siya dinhi sa bukid sa Lumbia magigsunan si pamasin nga matabangan sa siya nga igsuon tungod hindi siya makalakaw
O tuman among giabistahan, among giwalihan sa pulong sa Ginoo. O iyang gidawat ang pulong sa Ginoo. Gidawat niya si Kristo nga personal nga manluluwas. Iya naghimo mig mga pagtampo o niadtong higayuna magaigsunan taliwala nga nagpraktis siya samtang naminaw siya sa pulong sa Ginoo nga among giwalihan. Iyang labay ang iyang praktis magaigsunan ang lukso sa kalipay nga matupad niya ado naman ay Dios nga gamhanan nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ug nagdagandagan siya iyang ipanukpok ang kwarto sa iyang mga anak nga makingon siya sa mga anak nakalakaw ako ug ayo ko sa Ginoo nga uban ani mga magwali ani itong panimalay aron sa pagwali nako sa pulong sa Ginoo. Muna nga ang anak ka maayo ug kabinagruso ang Dios magkaigsunan nga kung nasinati nga siya nagauban kanako nga nagpakita og mga milagro katingala ang mga buhat nga dili mahimo sa tao apan sa Dios makaigsunan wala imposible matumati ang kami. Akong anak makaigsunan nga wa ko masayo 3 anyos makaigsunan naligsan sa motor nga dunay angkas ang motor makaigsunan dunay duha ka sakay sa maong motor makaigsunan. Nakita gid namo makaigsunan nga ang bata wa na gyud kinabuhi pero sa diyang yang ikuwas among yang people ng kauban ginala sa ako atabangan makaigsunan uban sa akong asawa naghimo mig mga pagtampo nga ibalik sa Ginoo ang kinabuhi diha makaigsunan ang bata taliwala nga nagpiyong na nakamata makaigsunan ug akong pasalamatan ang Ginoo tungod kay ang Dios gamhanan og milagroso nga Dios nga akong gialagaran ug dili lamang kanako milagroso ang Dios kaninyo pod mga kaigsunan nga mga tinawag ug pinili sa Ginoo gamhanan ko ang Diyos na nagpakita ug daghang kayuhan sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Muna ako pasalamatan sa dunggan ang Dios sa akong kinabuhi tanduan mga kaigsunan nga usahay natin kalaay kamugna usahay sa pagpangalagat pero mo duaw sa kung una mga kaigsunan nga atong nasinati nga kini Dios itong ilagaran milagroso mo na mo balik sa kong kadasig na makaingon na po ko nga way rason nga magluya-luya ko way rason nga di ko mo padayon sa pag-alagad sa Ginoo tungod kay kining Dios nga kong ilagaran nagpamatuod nga buhat siya ug gamhanan siya nga nakahimo siya sa daghang mga milagro sa akong kinabuhi nga dili mahimo sa tao pero mahimo sa Dios. Wala nga ipasalamatan ako ng Dios niya kamuntagon na kigsunan nga maayo siya o gamhanan siya o milagro siya. Muna kaganiya akong giawit magigsunan ang pagkagamhanan, pagkamilagroso sa atong buhi nato nga Dios. Salamat sa Ginoo ug dalaygon ang Dios nga kamuntagon mga kaigsunan ko o mga galaan nga nagatan-aw nagpaminaw sa akong pagmamatuod sa pagkamaayo sa buhi nato nga Dios. Dalaygon ang Ginoo ug daghang salamat ug maayong buntag. Okay, mga pagpanimaya, Pastor, sa imong mga minahal sa kinabuhi, pangamusta? Okay, ako mga panimaya, magigsunan sa mga viewers nga nagtanaw karon. Kumusta ka mong tanan? Hinaot ko nga padayon ta nga magasuporta ni ato nga programa dinhi sa Morning Prayer Edition Pastor Elias tungod kay dinhi mga kita ta o makapaminaw ta og mga nindot mga pagtulunan usahay mo bati magsiguro kang kalaay tungod sa problema pero sa diyang mapaminawan nimo ang programa sa tuigsoon ni Pastor Elias Lutaw sumudasi ka lipay ka adlaw-adlaw. Salamat sa Ginoo ug sa tanan nga ako ang mga kaila nga nagatanaw karon kumusta o God bless kaninyo. Salamat Pastor Elias. Okay, dalay ko na itong Salamat kanimo Pastor Alexander Pidor nga ni mapanahonan nga anagit tinuod nga naging ananing kamot pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Okay, dalay ko na itong Salamat sa atong igsoon nga din kanunay madasigon sa diya sa kinabuhing Kristohanon. Ilabihan kanindot mga kaigsunan nga ni mapanahon na ang pagpaningkamot pagpanlimbaso mo na pinakanindot kayo. Gaya ng agos ng tubig, pag-ibig mo'y walang patig. Okay, dalay ko na itong Salamat sa nindot nga mga kadaugan, nindot nga
pagtulunan alang sa paghimay sa Dios hilabihan kanindot mga kaigsunan. Muna nga ang tabang sa Ginoo ang mahimo sa Dios sa diyang atong mapatalingogan hilabihan pagkamayo muna nga murag di na taganahan nga muundang sa pagpatalingog tungod kay mabati na to ang hilabihan kanindot kayo nga ginahimo sa Dios nga dili mahimo sa tao. Muna'y pinakanindot mga kaigsunan, muna'y pinakamay mga kaigsunan nga ang mahimo sa Dios nga dili mahimo sa tao. Pero kung ang Dios magahimo sa mabutang, muna nga ang mga malisod sa tao, masayon ka na sa tubangan sa Dios. Labihan kanindot mga kaigsunan, muna nga salamat sa atong testifier, dili gayang gipamatud-an ang pagkamay sa Dios, ang pagkagamhanan sa Ginoo nga sa iyang naagian siyang kinabuhi, ilabihan kadaghan sa nangagian muna nga katong iyang mga testify, mga tipik lamang kato. Tungod kay iyang nasaksihan ang hilabihan pagkamay sa atong Ginoo. Muna nga dalay-gon atong Ginoo. O sab siya gigamit to sab diha sa ministeryo dapit sa Lumbia, Cagayan de Oro. O bansab silang Presbyter Pastor Crispin R. Cajada. O bansa tanang makapastoran nga diin usab hilabihan ang ilang matud pa nga panagiusa alang sa kaymayan sa Ginoo. Muna nga inana kanindot makaigsunan muna nga sa iyang nabuhat siyang gibuhat alang sa paghimay sa Dios. Muna nga hilabihan muna nga bisan pagmahurot ang iyang mga panalapian para sa kaymayan sa Ginoo, digid siya muhikaw sa pagtabang sa buluhaton. Muna nga ang mga tabang sab sa Dios gipakitaan sab siya sa mga milagro nga kanang mga milagro nga di makaingon ta nga motulo ang atong luha sa pagkamay sa atong Ginoo. Muna inana kanindot mga kaigsunan, muna nga kahantod nga niabot ang punto katong nabanggan niyang anak nga si Alexa. Awa na gyud sila bakadana nga kusog nga dagan sa motor na pag-iangkas. Nga usa ka bata, gamay pang bata, pero giklaim niya sa Dios nga ibalik ang kinabuhi. O ang pinakamilagro pa mga kaigsunan kay giadto nila sa ospital lagi na duwag damit siyang panglawas. Muna nga inana ka milagroso ang gihimo sa Dios. Muna nga sa daghan pang yang naagian nga ang gihimo sa Ginoo ilabihan pagkanindot mga kaigsunan. Muna nga inana ka maayo, inana ka nindot makaigsunan kung ang Dios uban ka nato. Kung ang Dios uban ka nato. Muna nga ilabihan pagkamay sa atong Ginoo. Also happy being at kung Sister Mona Himalaw. Good morning kanimo Sister Mona. Sister Ana Ayin sa Samoli. Good morning kaniyo. Og Sister Imi Tampuskada og dalaygon nantong buhing Dios. Also sa atong National President nga nagkaroon sa Hingog City. Good morning. Kaniyo Pastor John, uban sa tanan ng makaigsunan nato sa Hingog City. Good morning kaning tanan. Ang kinamagapanalangin. Na nailabihan kanindot makaigsunan ning panahon na nga nakita kanunay sa pagdinasigay, nakita kanunay sa padayon nga magkinabuhing Kristohanon kay ni mapanahon na makaigsunan muna nga pakitaon kita sa mga butang nga di nato makaya, pero diya sa kamot sa Ginoo walay imposibles diya sa kamot sa atong buhi nga Dios. Muna nga inana pagkanindot pagkamay mga kaigsunan nga ang Dios kanunay naghimog mga milagroso nga paagi. Muna nga ang kay gusto sa Dios nga ang atong kasing-kasing gunaw na kanunay nato ikili ngadto sa iyang kahimayan. Inana ka pagkamaay makaigsunan kay ning mapanahon na sa daghang mga matud pa nga pasundayag sa kaaway, manang usahay maluyahan kita, manang usahay mawala kita sa pasig kay pangitnitan sa kaaway atong mga dalan. Pero tungod sa pulong sa Dios, tungod sa mga laib mga testimony nga buhi nga mga kadaugan, makaingon ta hilabihan pagkanindot maday lagaro ng Ginoo. Makaingon kita nga hilabihan asa pa maday kamo padulong nga niya naman
ang pulong sa Dios. Ani naman ang Dios nga kanunay nagkauban sa matagusan. Munang sa Apostol Pedro sa dihang niingon ang Dios nga sama basod kamo nga motalikod kanako, mobiya kanako. Niingon ang alagad sa Dios nga asa man kami mo padulong nga diha lamang kanimo ang mapulong nga naadunay kinabuhi nga walay katapusan. Hilabihan pagkaninduta mga kaigsunan. Muna nga nga panahon na kung imong mapamatudan, imong masinati ang pagkamay sa Dios, mabot man ang kaluyahon, pero katong tanang mga gihimo sa Dios, mahimo katong vitamina, vitamins, simong kinabuhi nga makapadayon kita sa kinabuhing Kristohanan. Kanana hilabihan kanindot mga kaigsunan og dalaygon atong Ginoo o galang sab sa mga atong pagtulon aning mga panahon na mga kaigsunan nga ning mga panahon na nga ato nasad nga hisgutan ang pulong sa Dios. Kay kining pulong sa Dios mo man kini atong guidance, mo man kini atong insaktong direction, mo man kini atong suga sa atong pagkinabuhi samtang magkinabuhi kita ning ibabaw sa kalibutan. Muna nga ang pulong sa Dios nga samtang nagapaabot kita sa pagbalik sa Ginoo, nga ang tao kinahanglan nga adunay pagsalig tinuod nga pagsalig ngadto sa Dios. Nga kana nga pagsalig nga pag-abot sa panahon nga diin ihikling na sa Dios ang tanan niya makatawhan, isiparit sa Dios ang tanan niya makatawhan gikan sa mangilngig, gikan sa makalilisang pangitabo ning kalibutan. Muna gikinahanglan ang tao kinahanglan adunay pagginulsol. Kinahanglan ang tao kinahanglan mo biya sa tanang matang sa pagkadautan. Kinahanglan ang tao nga ang tanan nga buhat nga dili may tubangan sa Dios, iyang pagibiyaan mo kanang pagginulsol, mo kanang pagbiya, mo kanang pagdawat sa kapasayloan sa masalapin nagigbautismo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kay nganuman ang bautismo, ingon ang balang kasulatan nga ang mutuo ug magpabautismo maluwas apan ang dili hukman sa silot. Muna nga walay usa ka tawo nga moingon nga bahalag mahukman ko sa silot. Ang tanan gyud nagkinahanglan og kaluwasan. Muna nga kinahanglan nga nagapaabot kita sa pagbalik sa Dios, kanang atong ginapaabot usab nga rapture, nga samtang kung di pa man kinihunuson ang atong kinabuhi og ihikling kita sa Dios sa dapit nga isipti ang tanan nga makanakan, munang kinahanglan aduna kitay pagginulsol. Muna kinahanglan aduna kitag pagbiya sa tanang matang sa pagkadautan. Kay bisan pag gusto kita nga ihikling kita, pero mayngon ang Dios wala man kanang baling sa pulong nga kanunay nga ginasugilon diha kanimo. Imo mo lang gipalabay sa pikas dalunggan. Munang imayngon mo nang adunay mga panultihon nga matod pa sa usa ka magwali, nga adunay usa ka matod pa nag-alaga og iyang mga kahiyupan. Tungod kay naanugon man siya, hantod nga niabot na ang rapture. Dingon siya nga, oy diha lang sa kapabilin kay murag busy ka pa man. Muna nga kung aduna kita daghay mga katarungan mga kaigsunan nga panahon nga moalagaron natong Dios, panahon nga mosimba kita. Mayon siya nga busy pa man ko. Nabasin mo ingon ang Ginoo nga diha lang sa kay busy man ka. Muna ani mga panahon na mga kaigsunan, salamat sa Dios nga kinahanglan aduna kitay pagginulsol, aduna kitay pagdawat sa Dios, nga pagdawat sa kamatuoran, madinawaton ang atong kasing-kasing, ug aduna kitay mga pag-ampo, ug ni mapanahon na kinahanglan aduna kitay pagsalig. Mosalig kita ngadto sa Dios kanang tinuod nga pagsalig. Kay aduna may pagsalig pero dili mutuman. Adunay pagsalig nga taphaw nga pagsalig. Muna hinungdan pagabot sa problema mataranta, maratol, matud pa mga balaka. Munang imbis maghimo sa mga butang nga mo'y matud pa nga mga butang nga makapaayon, dito na hinon makapadulong sa butang nga din mo'y makapadaot ngadto sa iyang kinabuhi. Muna nga kinahanglan nga aduna tay peace of mind. Kanang pagsalig tinud nga pagsalig, kay kung aduna kitay tinud nga pagsalig bisan pag unsay may tabo, bisan pag ihulog ka ngadto sa hudnong sa kalayo, tungod kay aduna mo kitay tinud nga pagsalig ngadto sa Dios, o dili kita basta-basta mobiya sa kinabuhi sa pag-alagad sa atong Ginoo. Ina na ilabihan matod pa dinhi sa Pilipos 3:3, kay kita mao ang tinuod nga may mga circumcision kitang nagasimba sa Dios diha sa Espiritu, og nagapasigarbo kang Kristo Jesus, og walay pagsalig
sa unod. Muna nga, nining kinabuhi ang mga kaigsunan. Nga matod pa ni Apostol Pablo sa mga taga Pilipos, nga kita ang tinuod, matod pa nga, kay kita mao ang tinuod, nga may circumcision o kanang pagkatinuli sa kaysa unang kapanahunan, o ang tao, ang mga kalalaki ang kinalan, adunay pagkatinuli o adunay circumcision, o nga mo, simba mo alagad nga to sa Dios, pero diha ning mga panahon, kining mga kapanahunan, matod pa nga ang tinuod, nga nagasimba ngadto sa Dios, nagasimba dia sa espiritu sa kamatuoran, matod pa ni Apostol Pablo, kita nga nagasimba sa Dios dia sa espiritu o og nagapasigarbo kang Kristo, mo kato ang tinuod nga adunay circumcision dia sa tubangan sa Dios og matod pa walay pagsalig sa honor. Kay kanang kinabuhi kining atong pakinabuhi nining kalibutan o kanang ato labi na sa atong panahon nga sa atong kaugalingon pagsalig tungod kay usahay makayon kita nga ako na guni bantugan guni. Muna nga si Apostol Pablo matod pa niya nga gani matod pa niya nga masa Pilipos 3:4 gani ako mo'y pasikaranan sa pagsalig sa unod usab. Okay tungod kay usaman ka popular kini sa Apostol Pablo. Usa kini ka maisog nga tawo. Usa kini kung mubuhat siya legal nga paagi. Kay ngani sa unang kapanahonan siya pagluto sa mga katawhan sa mga Kristohanon, dili to siya basta-basta lang nga mga basta lang nga lutos dito dili. Legal siya nga paagi tungod kay adunay siya permission sa gobyerno. Dili siya basta-basta. Pero sa dang gigamit siya sa Dios, siya na usab ang gigamit sa Ginoo. Wala siya nakaikiya sa daghang mga problema, wala siya nakaikiya sa daghang mga pagsulay siyang kinabuhi. Muna nga matod pa niya kung aduna may pagpasigarbo sa unod, siya usa na siya sa mapasigarbon siyang kagalingon. Tungod kay popular siya, tungod kay maisog siya, tungod kay maalamon siya, pero wala niya gipasigarbo iyang kagalingon kundili diha kanunay siya nagatamod sa kahimayaan kabubuton sa atong Ginoo. Matod pa kung adunay laing tao nga nagadahom nga siya may pasikaranan sa pagsalig sa unod, ako labaw pa. Sino ba kanana magkaigsunan? Pero giantos niya ang daghang maproblema pag-antos. Giantos niya. Bisag ginalatos siya, bisan gidagmalan siya, bisag gibilanggo siya, pero nagpabilin siyang matinud-anon nga nag-alagad ngadto sa Dios. Kay tungod kay adunay siya tinuod nga pagsalig. Tungod kay dili tapahoy ang pagsalig ngadto sa Dios. Munang tinuod ang iyang pagsalig, tinuod ang gugma ngadto sa Dios. Munang bisan pag-unsay himuon sa tawo ngadto kaniya, nagpabilin siyang matinud-anon ngadto sa atong Ginoo. Kay nakita niya, kay naibaluan niya, nga sa nang ginalutos niya ang mga kanakan sa Dios. Dili di ay ang mga kanakan sa Dios ang ginalutos, kundi ang mismo ang Dios. Kay matod pa sa Dios, nga saulo-solo nganong ginalutos mo ako. Muna sa una sa maglutos pa siya, gitawag siyang Saulo. Hantod niingon siya nga kinsa kaman o kanus akaman nako ginalutos. Mo nang ingon ang Dios nga kon sa ako makatawhan kay ang makatawhan man sa Dios, kung mga alagad man sa Dios iyang ginalutos. Muna kung adunay nagalutos ngadto sa makatawhan sa Dios, sa mga alagad sa Dios, muna nga ang Dios di ay mo'y gilutos. Muna nga inana makaigsunan matod pa din sa Salmo 118:8, labing maayo ang pagdangop kang Diyoba kaysa pagsalig diya sa tao. Muna nga mas labing maayo ang pagdangop ngadto sa Dios kay sa pagsalig ngadto sa tao. Tungod kay ang Dios mahimo niya ang tanang mabutang, pero ang tao limitado lang. O labi na kung dili paghahiun sa Dios ang kasing-kasing sa imong sikataw. Bisag unsaon ni mughanyo, di gyud matod pa sa uban nga di gyud modugo. Tungod kay gipagahi sa Dios, kay gusto sa Dios nga moasangpit kita ngadto sa Ginoo, kay pahumukon sa Dios ang kasing-kasing ngadto sa imong sikataw nga para mahimong matabangan ka. Ngani sa unang kapanahonan ang alagad sa Ginoo gigutom na. Pero tungod kay tinuod ng mga pagsalig ngadto sa Dios,
Ang iyang kasing-kasing ngadto nakapunting kanunay ngadto sa Dios. Muna nga ang pagkaon sa hari mo'y gipakuha sa Dios. O, dili pagid tao ang iyang gisugo kun dili ang usa ka uwak para makakaon ang iyang alagad. Ina na ilabihan kanindot makaigsunan, ina na ilabihan pagkamay makaigsunan nga ang gihimo sa Dios nga ni mapanahon na nga gusto sa Dios nga ang tao iyang hatagan og pagtagad. Gusto sa Dios nga ang tao nga iyang lipayon nga muhatag og mga milagroso nga paagi kay gusto sa Ginoo nga ni mapanahon na nga ang iyang ang kahimayaan diha lamang sa atong buhi nga Dios. Mo nay pinakanindot makaigsunan, mo'y pinakamaay makaigsunan nga ni mapanahon na nga ang Dios atong himayaon, atong alagaron kanunay ang Dios sa atong kinabuhi. Muna nga ni mapanahon na muna nga dili ta magmahay nganong ni mapanahon na nga ang Dios usa sa atong gialagaran nga naila na to ang tinuod nga Dios. Okay, basin adunay mga katawan usab ni mapanahon na makaigsunan nga bisag ana ang balang kasulatan, bisag unsaon nilagtuon sa balang kasulatan tinaptapan ang lang kasing-kasing ug kaya di man gid nila masabtan ang pulong sa Dios nga ilang maging nasa ilang una nga ang si Kristo o nagpabilin nga dili gid tinuod nga Dios o kay ilang Ginoo nga adun na pay laing Dios o muna nga tinaptapan ang mga kasing-kasing ug na tungod kay bisag unsaon nila tuki sa balang kasulatan nga di gid nila matugkad ang balang kasulatan kay ang apostol sa unang kapanahonan puno sila sa balang espiritu muna nga bisag ang mga sambingay diya sa balang kasulatan gipadayag kini sa Dios kay para gusto sa Ginoo nga ang iyang makatawhan madayag o ang iyang makatawhan masabtan nila ang pulong sa Ginoo. Ina na ilabihan kanindot makaigsunan nga ning mapanahon na nga atong igsuon diya sa kinabuhing Kristohanon nga kanunay usab nagapaningkamot diya sa pag-alagad sa muna nga ning mapanahon na makaigsunan nga ang atong pagkinabuhi nato muna nga kinahanglan magkinabuhi kita nga mo'y uyon sa kabubuton sa Dios kaysa diyang magkinabuhi kita nga mo'y uyon sa kabubuton sa Dios ang tanang mabutang nga dili nato kaya ang tanang mabutang nga di nato matud pa makaya sa atong abilidad ang mabutang nga matud pa nga di nato makaya sa atong kaugalingon adunay Dios nga atong saliganan adunay Dios nga atong kasandigan nga hantod ni mapanahon na andam sa pagtabang sa matagusa. Ina na ilabihan kanindot makaigsunan ilabihan pagkamayo kay ning mapanahon na nga ang atong pagkinabuhi nining kalibutan na nga kikinahanglan gayud tinuod nga pagsalig ngadto sa atong Ginoo. Muna nga matud pa dinhi nga labing maayo ang pagdangop kang Juba kaysa pagsalig diya sa tao. Matud pa nga labing maayo ang pagdangop kang Juba sa pagbutang sa atong pagsalig diya sa mga prinsipe. Okay, adunay may mga senaryo sa atong kinabuhi nga moingon kita nga mahimo ni kay na si Tiyo Mayor o Tiya Mayor. O kanang imong pagkuan ba nga gusto nimo nga makabaton kag nga ng mga kuan na kay imong pagsalig ngadto sa tao. Hantod nga pagdangop nimo, pag approach nimo, madismaya ka kay gibalibaran ka. Pero kung diya sa pag-ampo nimo pagsalig nato sa Dios, bisan pag di nimo kaila, gamiton sa Dios nga kanay mong gikinahanglan nga sulbaron sa Dios. Makaingon ka nga ilabihan nga nung ako pa man nga di man mi kaila, dili man mi amigo. Munang usa ka mga milagro nga himuon sa Ginoo kay kun moingon ka nga akong uyuan ng gobernador kanang mayor ako nang igagaw o muna nga aduna kay pagpasigarbo si mong kagalingon o ilado nako ang tanang mga politiko o ilado nako ang mga banggiitan nga mga tao namuna nga sa imong kaugalingon magpasigarbohon ka na daan sa imong kaugalingon pero gusto sa Dios nga dili ta magpasigarbo sa atong kaugalingon atong ipasigarbo atong ipahimayaon atong ihimaya diha sa atong Ginoo. Usahay ang tao labi nag mga matud pa nga mga royal blood o mga matud pa nga popular o diha na nagsalig silang kaugalingon silang pagka-popular pero
Diya sa Dios dili ka na mo'y gusto sa Ginoo. Ang gusto sa Dios nga atong kasing-kasing kanunay magadalay ngadto sa Dios. Gusto kitang magasalig ngadto sa atong Ginoo. Muna sa atong testify, ipakita sa Dios nga unsa ka milagroso ang Ginoo. Katong dili mahimo sa tao, himuon ka na sa Ginoo para mahimaya nato, para madaig nato ang Dios. Kay matud pa niya nga niabot ang kapanahonan nga hilabihan kaluyan naluya ang iyang kinabuhi, pero iyang naaninaw nga hilabihan aduna maday gihimo sa Dios nga mga milagros iyang kinabuhi. Munang maingon siya nga asa pa man kumupadulong nga aduna maday mga milagro nga gihimo sa Dios sa akong kinabuhi. Muna sa unang kapanahonan, mga katawan sa unang kapanahonan, samtang nagalawig sila, samtang nagapanaw sila sa kamingawan, niabot ang punto silang kinabuhi nga wa nila madumdumi. Wa nila madumdumi ang gihimo sa Dios. Ang ilang nadumduman nga adunay nindot nga pagkaon sa ilang gigikanan, munang kanunay sila nagabagutbot. Munang kanunay sila matud paggibasol nila ang alagad sa Ginoo, ganong gidala sila ditong dapitan. Munang wa nila madumdumi nga adunay gihimo sa Dios nga mamilagro silang kinabuhi. Wala nila madumdumi. Muna ni nga panahon na nga ang gihimo sa Dios atong kinabuhi, kinahanglan atong daygon ang atong buhi nga Dios. Kinahanglan atong alagaron ang atong buhi nga Dios. Kanang kabag-uhan lang sa tao, mga kaigsunan. Kanang tinood nga kabag-uhan sa tao, usa na kana ka milagro. Okay, kung dili ka mo sangpit nga to sa Dios, kung di ka nimo alagaron ang Ginoo, magbag-o-bag-o ka lang si mong kaugalingon. Pila lang ka mga adlaw, pila lang ka mga oras, pila lang ka mga semana, bulan, tuig, mo balik gihapon ka sa paglunang sa pagkadautan. Kay ngano man imo ra man kaugalingong kabaguhan. Pero kabaguhan nga gikan sa Dios, ang atong pagsalig nga gikan sa Ginoo, ug totally nga ihatag sa Dios ang tidod nga kabaguhan. Munang nindot kay mga kaigsunan nga totally ug hangtod di mapanahona mo alagad kag Dios, ug hangtod di mapanahona ang imong kabaguhan nagpabilin kay nganuman imo manggisalig giha sa atong buhi nga Dios. Inana ilabihan kanindot mga kaigsunan. Muna nga ang tinod nga pagsalig o kanang tinod nga pagsalig kung saligan nato tinod ang Dios. Muna nga di kita mubiya sa kinabuhing Kristohanon. Magpabilin kita nga malipayin nga moalagad sa atong Ginoo. Inana ilabihan kanindot makaigsunan, ilabihan pagkamay makaigsunan ang gihimo sa Dios ning mapanahon tungod kay nagpabilin ang Dios nga maayo sa atong kinabuhi. Muna nga dalay gurog atong Ginoo. Salamat ning mga oras sa makaigsunan sa mga pulong nga atong napatalingugan nga kining pulong mahimo kining gabayan sa atong kinabuhi, mahimo kining sustansya sa atong kinabuhi hangtod sa pagbalik sa Dios nga makaplagan kita nagahimo sa pagkamatarong. Muna matud pa din sa Hebrehanon 18, kaysa diha nga mapasaylo na kini, wala na usab kinahanglan ang halad tungod sa sala. Mga igsoon sanglit, may pagsalig man kita sa pagsulod sa dapit nga balan pinagi sa dugo ni Hesus, pinagi sa bag-o o buhi nga agianan nga iyang gibuksan alang kanato, lahos sa tabil nga sa ato pa pinagi sa iyang lawas. Silabihan kanindot mga kaigsunan. Muna nga kung tinood nga atong pagsalig ngadto sa Dios, muna siyang gugma sa matag usa kanato, iyang giula ang iyang dugo. Nagpakamatay siya o naganto siya tungod kay gusto niya nga ang kitang tanan mosalig ngadto sa atong Ginoo. Muna pinagi siyang dugo, nakabaton kitag kalauman, pero niya ng mga kapanahonan, niya ng mga senaryo makaigsunan, aduna tay pagahimuon nga diin dawato nato atong Dios nga mosalig kita ngadto sa Dios, ug dawato nato ang Dios nga mao atong personal nga manluwas nga diin pinaagi sa pagdawat sa kapasayloan sa atong masala, pinagig bautismo sa ngalan sa atong Ginoo. Okay kanang pag-ula sa dugo ni Kristo diya sa cross, dili gid ka na magpulos makaigsunan kun dili ta maginulsol. Dili gid na magpulos makaigsunan kundi nato madawat ang kapasayloan sa atong masala, pinagig bautismo. Kay kanang bautismo sa tubig makaigsunan, munang kabahin kita sa pag-ula ni Kristo sa iyang dugo diya sa cross, siyang pagpalansang ngadto sa cross, kung adawato nato ang bautismo pinagi sa ngalan sa atong Ginoo. Inana kanindot makaigsunan, namo na nga kundi nato na masabtan o magpabilin kita nga mapariha gyapon sa mga tao nga diin ang ilang kaugalingong abilidad, ilang gisaligan
Pero diha wala sila diha sa pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios mo man kini nagtug-an mo kani nagsulti nga unsay atong paghimuon muna nga ni panahon na nga kung patalinghogan atong pulong sa Dios, ang mga tao sa diyang nagapatalinghog niingon unsa may among paghimuon. Munang nangutana sila unsay among paghimuon. Og sa dihang nitubag ang alagad sa Dios, matoy pang alagad sa Ginoo nga paghinulsol kamo. O muna nga pangutana og gitubag dayon sa alagad sa Dios nga og si Pedro mitubag ka paghinulsol kamo ang matag usa kanyo alang sa kapasayloan sa iyong masala. Ilabihan ka dindot mga kaigsunan, matoy pa nga paghinulsol kamo og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo. O dili lang kay ingon ang Dios nga kada matag usa gyud. Kinalan maghinulsol gyud o kinalan magpabautismo gyud o diha sa ngalan ni Jesucristo. Tungod sa kapasayloan sa mga sala. Kung dili gani ngalan ni Jesucristo ang imong nadawat nga bautismo, munang delikado kay ang nagasulti ang alagad sa Dios nga puno sa balang espiritu mo'y gisultian sa Dios nga sa wala pa sila magsugod sa mantala sa pulong, wala pa sila pagsugod sa pagbuhat sa gisugo sa Dios, gipuno sila daan sa Dios sa balang espiritu. Munang natugkad nila ang tugon, ang sulti sa Dios, munang sa diyang pag-ingon sa mga tao nga unsa di among paghimuon. Sa diyang nagasulti sila, sa diyang nagawali sila nga ang pulong sa Dios ni unik nga to silang kasing-kasing ug hangtod gisakitan silang kasing-kasing ug dito dayon nangayo silang tambag ug hangtod dayon nagsulti sila nga unsa di among pagabuhaton mga igsuon ko, mga senior, unsa di among pagabuhaton. Muna gisakitan sila, muna sa ug sa ilang pagkadungog ni gisakitan sila sa kasing-kasing ug kang Pedro ug ubang mga apostolis sila nangutana na gingon mga igsuon unsa may among pagabuhaton. O sama usab ikaw kun ni mapanahon na usa ikaw nagapatalingog nga wa pa nimo madawat ang kapasayloan sa masala, wa pa nimo madawat ang bautismo pinagi sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, kay mo kini gisugilon sa mga apostolis sa unang kapanahonan nga mo'y gaydan sa atong kinabuhing Kristohanon, kay ang bautismo pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kabahin kita sa kamatay ni Ginoong Jesucristo, kabahin kita sa pagpalansang ni Ginoong Jesucristo diha sa cross mga kaigsunan. Kung wala pa man ka nakadawat ni mapanahona, ayaw usiking kapanahonan, kay moabot ang kapanahonan nga tikyupon kining pulong sa Dios. Maabot ang kapanahonan nga dili kagutmanan sa tinapay, kun dili kagutmanan sa pulong sa Dios. Ning mapanahon na makaigsunan, wala pa bawali, wala pa matupag-giban ang pulong sa Dios, pero maabot ang kapanahonan di na pwede. Tungod kay di na pwede nga magasugilon sa pulong sa Dios, tungod kay gibawala na. Pero ni mapanahon na makaigsunan, ni mapanahon na gidasig ka, ni mapanahon na gipanalanginan pa ang matagusa, ni mapanahon na ang pulong sa Dios gikabot sa tanan nga katawhan. Kay ingon ang balang kasulatan, gikan sa Samaria, gikan sa Jerusalem hantod sa Samaria hantod sa kinatumyang yuta bahin sa yuta nga ang pulong sa Dios igigasugilon. Tungod kay gusto sa Dios nga ang tanan gayud nga maawir, gusto gid sa Dios nga ang tanan mahibalo kung unsay paghimuon nga para masiguro kanang kinabuhi nga walay katapusan, para ang tinud natong pagsalig ngadto sa Dios matinuod gayud nga pagsalig, nga kung tinuod kitang magasalig munang adunay kitay paghinulsol. Kung tinuod ang atong pagsalig ngadto sa Dios nga kinahanglan dawaton nato ang atong dawaton nato ang Dios nga mga atong personal nga manluwas ug gugasan nato ang atong makasalanan pinagig bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Kay hugas sa atong makasalanan. Kay apil kita sa kamatay ni Ginoong Jesucristo diha sa krus. Siyang pagbabitay sa krus, siyang pagpalansang sa krus, apil kita kun madawat nato ang kapasayloan sa atong masala pinagig bautismo sa ngalan sa atong Ginoo. Okay, atong ginabalik-balik mga kaigsunan kining sa Roma 6:3. Kay basin adunay daghan mga pamatuod sab nga ang bautismo dili nagikinahanglan. Pero wala ba ka masayod mga kaigsunan nga sa Roma 6:3 nga ang bautismo pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesus bahin sing kamatayon. Matod pa 6:3 wala ba ka mo mahibalo
nga kitang tanan gibautis na bautismuhan ngadto kang Kristo Hesus, gibautismuhan man ngadto sa iyang kamatayon. Usa ka dakong pangutana nga wala ba kita mahibalo ug ning mapanahon na makaigsunan nga gipahibalo sa Dios nga ang bautismo pinagi sa ngalan ni Kristo, na bautismuhan kita sa kamatayon ni Ginoong Jesucristo. Og ingon ang pulong sa Dios sa 6:4 sa Roma, busa pinagig bautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon aron nga maingon si Kristo gibanaw gikan sa mga patay. Munang pinagig bautismo nahimo kitang nalubong gikan ngadto sa kamatayon nga sama kang Ginoong Jesucristo, og si Kristo gibanaw gikan sa mga patay, og kita usab nga diyan gikan sa tubig, gihawas kita gikan sa tubig, og ingon ang pulong sa Dios managawi diha sa kabago sa kinabuhi. Munang gikan sa tong pagkadautan, gikan sa tong tanang klaseng bisyo sa kinabuhi, sadang human kita mabautismuhan pinagi sa ngalan ni Ginoong Jesucristo diha sa tubig. Munang ingon ang pulong sa Dios managawi diha sa kabago sa kinabuhi. Munang gikan sa mga dautan, gikan sa tong tanang klaseng pagkadautan, bag-unang kitang binuhat sa tubangan sa Dios. Munang sa dihang mag-alagad kita, sa dihang sa una matod pa nga kuyog-kuyog kita sa mga kabisyuhan, apan sa dihang moalagad kita sa Dios, bag-unang kinabuhi. Kay giingon sa balang kasulatan, kay ang tanan kanyang gibautismuhan nga to kang Kristo, gikasuluban og Kristo. Munang nasulob nato si Kristo, sa dihang nadawat nato ang bautismo sa ngalan sa atong Ginoo. Daw big dili bautismo sa ngalan ni Ginoong Hesus atong nadawat. Munay dakong question mark sa atong kinabuhi. Ka ang gihimo sa mga apostoles, usa ka panag-ignan nga din nahangtod ni mapanahon na atong tumanon, atong awaton, kay diha kanila sila may gitugon sa Dios, nga din ang Dios nagauban sa matag usa. Ilabihan kanindot makagsunan. Muna dalaygon og dalaygon atong Ginoo. Salamat ni mapulong ang mapulong kanunay kini nagahatag nagaagat sa matag usa kanato para kitang tanan makapadayon gid sa pagalagad sa Dios. Kung nadawat naman nimo ang kapasayloan sa masala, ang atong kaugalingon magagawi kita diya sa kabago sa kinabuhi. Munang tinuod nga pagsalig nato diya sa atong Ginoong Jesucristo. Og dalaygon atong Ginoo. Salamat sa mga pulong, ang mapulong sa Dios nga atong kanunay napatalingon kini makapawala, makapahatag kinig dugang kadasig sa atong Ginoo, ug makapawala sa depression sa kinabuhi, kanang problema mawagtang kana pinagi sa ngalan sa atong Ginoo. Og dalaygon atong Ginoo kang Sister Jolie Calapi matod pa niya siya nga nawala okay tungod kay adunay paginay sa seasonal. Brother Bernie Rosas Ibabakol, good morning kanimo Brother Bernie. Ang Ginoo magapananin kanimo Sister Johnny Tanasas matod pa okay sa sign okay Pastora Aileen Timario. Good morning kanimo Pastora. Madalay nga kakanunay sa Dios ug bansang butan mapinanggon nga kapikas ug sa tong mga kaigsunan dapit sa Los Panson Hasan Misamis Oriental. Good morning kaning tanan. Ang Ginoo magapananan kanyo ning mga orasa. Sister Yen Howard, good morning kanimo. Matod pa ni amin. Og dalaygon atong buhi nga Dios. Sister Julie Lapi matod pa amin. Glory to God Pastor og kang Pastora Aileen okay sa sign of love. Sister Julie matod pa blessed morning Pastor. God is good all the time. Pastor Elias Luto. Okay, salamat kanimo Sister Julie. Ang Ginoo magapananan kanimo. O kang okay, Sister Vivian Solib Tayor. Salamat Sister Naida Igrote. Happy bing kanimo Sister Nides. Ang Ginoo magapananan kanimo ning mapanahon na matod pa Sister Naida ulit ko mag-review. Dalang ko hallelujah dalaygon ang Ginoo. Okay, salamat kanimo Sister Naida. Ang Ginoo magapananan kanimo ning mapanahon na Brother Lentor. Salamat Lord sa imong mga pulong dalaygon ikaw sulay katapusan. Okay, dalaygon atong Ginoo. Salamat. Og ang Ginoo magapanalangin og sa atong makaigsunan sa kanunay gid nga kasunod matod pa ni Annie okay sa kang Ana ayen sa Samonte matod pa namin kang Sister Mona Himalaw. Good morning kanimo Sister Mona. Panalangin ka kanunay sa Dios. Sister Imit Lamboskadan mat pa ang mahimo sa tao ang moto gayud aron kita makita ang milagro hilabihan pagkanindot mga kaigsunan mo nga adunay pagsalig tinod nga pagsalig pagto. Sister Roth matod pa praise God og pagka matod pa Roth pagkagamhanan sa atong Dios. Hallelujah. Hilabihan mo nga siya nagahimo sa langit ug sa yuta. Mo nang tinuod gid siyang gamhanan. Sa ato limitado pero sa Dios unlimited pagkanindota. Brother Sister Roth matupag God bless you Pastor Pidor. Okay. Sister Roth matupag hallelujah. Okay, dalaygon Sister. Okay. Pastor Edgar Morris damin dalaygon ng Dios. Okay. Amen. Thank you Lord sa paglikon. Hilabihan kanindot makigsunan. O kang Sister, okay, happy being to kang Sister
Angelica Tonyakaw Biscara. Good morning Pastor og sa tanan. Okay, salamat kanimo Teacher Angelica. Good morning kanimo ban sa mong tibok panimalay. Uban ni Mr. Engineer Arjan Biscara. Okay, good morning kaning tanan. Og kang Brother Edgar Amor, Pastor Edgar Amor Perez matapa. Hallelujah, sa Dios lang ang pagdaig sa kanunay labihan pagkanindot og kang Star Amy matapa mosalig tao pakyas mo salig sa Dios buinas silabihan pagkanindot sa mga kaigsunan una pakyas ka kung tao sa Dios buinas pagkamaayo sa atong Ginoo. Okay, dalaygon atong Ginoo. Sister Jennifer Taps matupay amin, hallelujah. Sister Pastora Tasya at Tempo Quadra Pilo matupay amin, praise God. Okay, salamat kanimo Pastora ang Ginoo kapanin. Okay, dalaygon atong buhi nga Dios ug kang Miriam to matupay amin, praise God ug matupay niya, thank you Lord to kanimo. Salya sa God well bless you abundantly uban sa tibok mong pamilya. Tabihan kanindot makaigsunan. Salamat kanimo Mr. Miriam, panalangin ka sa Dios o kang is watching. Okay, Marcy Kaport, good morning o kang Anasil inantay maayong buntag Pastor. Okay, maayong buntag sab kanimo Mr. Anasil, panalanginan ka kanunay sa Dios. Ilabihan kanindot makaigsunan o gatong igsoon nga nasa laing kanasuran ni mapanahonan. Okay, kang Bisa Marcel siyang mga pa-shout out o kang Jiren sa Banal Sumikan. Okay, salamat o dalaygon atong Ginoo kang Amelin Ani Sodi. Good morning Sterot. Okay, salamat o kang Amy Tampos kada na amin o kang Ronald Bongo. Good morning kanimo Brother Ronald Bongo. Labihan kanino to kang Sister Mona Matupag Glory og dalaygon Merlin ang Pulokyo. Okay, salamat kanimo Mr. Marlene ang Pulokyo, panalangin ka kanunay sa Dios nga usaw sa mga madasigon nga nangalagad diya sa atong Ginoo. Labihan pagkanindot matut pa Sister Jennifer Taps matut pa yes Lord. Okay, salamat. Okay, dalay conception sa ibaw. Okay, salamat Sister Mona, Sister Amy Tampos Kadan. Okay, dalaygon atong Ginoo. Salamat og dalaygon. Okay, hallelujah, glory to God. Okay, dalaygon Sister Jennifer Taps matut pa thanks Pastor sa minsay. God bless natong tanan. God bless to all sons. Okay, dalaygon atong Amy Tampos. Thank you Pastor sa mga madasigon nga pulong. Ginoo, God bless everyone. Hilabihan pagkanindot mga kaigsunan. Og dalaygon atong Ginoo. Salamat ning mga orasa nga ning mga panahon na mga kaigsunan nga tungod kay nagkagipot man atong mga panahon og unya ato na sab nga aduna say programa o dito na sab nato dugang-dugangan ang mga pulong nga atong nabati ning mga panahon na mga kaigsunan. Muna nga tungod kay aduna kitay paghimusab imo natong live ang atong programa uban sa atong magtutulo Pastor Celestino Basahan nga ni mapanahon na makaigsunan nga kanunay ginatong himayaon daygon atong baygadas. Ug magampo kita lang sa pagtapos natong bulaton kanimo labing gamhanan sinimbahon nga Dios walay katapusan. Salamat kay Ginoo sa mugog magrasya nga kanunay ikaw may sa kinabuhi gitagan mo kami kanunay sa kusog kabaskog. Imo kami gipanalangyanan, imo kami gitabangan utang ug utang namo nga nakanimong tanan ang among kinabuhi. Salamat kay Ginoo Dios sa imong protection. Salamat Ginoo Dios sa imong gugma. Salamat Ginoo Dios nga ikaw gayud nagatabang kanamo ug hangtod ning mapanahon na nagpabilin kang maayo, nagpabilin kang nagahatag ka na magdugang kalikon sa mong kinabuhi. Busa pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw ug makabarog kami nga balikon uban sa mong tibok panimalay, uban sa tibok panimalay usab ni Mr. Jenny Rama bigatan panalanginan mo silang tanan nga ni mapanahon na Ginoo Dios tibok panimalay nga makalagad gyud diha kanimo nga tinuod nga pagsalig pag-alaom nga diin diha kanimo Ginoo Dios ang tinuod nga kalauman sa sakatawo busa ang mga mapagsalig diha lamang kanimo. Tabangan mo Ginoo Dios tibok panimalay Sister Jenny uban siyang pinalanggang mga kabataan o pinalanggang kapikas, panalanginan mo, tabangan mo Ginoo Dios makalahutay sila sa pagkinabuhing Kristohanon uban sa tibok panimalay usab ni Pastor Alexander Pidor uban siyang pinalanggang kapikas uban sa mga kabataan uban sa tanang makaigsunan uban sa tanan nga ginubalahan nga ministeryo. Ikaw magapanalangin kanilang tanan gani mapanahon na tabangan ug tabangan mo silang tanan nga diin makabarog nga malikon makalahutay hangtod sa mong pagbalik makaplagan mo silang tanan nga nagahimos pagkamatarong pagkadesnan. Ayaw pasagdis lagi ng Dios ikaw magabulig sa tanan. Mga kaigsunan, dapit sa lumbia, ikaw magapanalangin magatabang. Gani mapanahon na Ginoo Dios, lipayon mong matagusa, dasigon mong matagusa. Gani mapanahon na Ginoo Dios, makaalagad ang masinugtanon ang matagusa.
Pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw. Uban sa tanan ang makaigsunan sa nagkayang makanasuran. Ganing panahon na aduna gid sila'y pagsakripisyo. Taliwala sa kabisi sa mga panarbaho. Ang uban anana sa kabuntagon, ang uban kaudtohon kahaponon, ang uban anana gid sa kadlawon sa kagabion. Panalanginan mo silang tanan nga lipayon mong matag-usa. Ngang tanan Ginoong Dios, dig-unon mong matag-usa. Uban sa tibok wirsa sa tanang makaigsunan nga nagasalig diya kanimo, nga nakadawat sa kapasiluan sa wasala, pinagig bautismo sa ngalan, pinagis imong gamhanan ngalan, ikaw magalig-on sa tanan, ikaw magatabang sa tanan, nga ni mapanahon na Ginoong Dios, hiniusang mga pagsampo, pagsalig diya kanimo, panalanginan mo kaming tanan, nga kaming tanan malipayon, samtang nagapaabot kaming tanan, diya kanimo panalanginan mo Ginoong Dios, nga ang tinod nga pagsalig, tinod nga pagsimba, tinod nga pag-alagad diha kanimo, panalanginan mo ang tanan. Daigon ikaw sulay katapusan, tungod kay ang imong kaluwasan ni mapanahon na, abli pa sa tanan, kutob sa tanang musulod, nga imo pang abgi-ablihan ang tanan. Busa Ginoong Dios, salamat sa imong gugma, salamat sa unlimited imong gugma sa matag-usa, angay kang pasidunggan, pasalamatan ikaw ning mapanahon na. Tabangan mo Ginoong Dios, bisan sa makaigsunan ning mapanahon na, ang adunay mga balatian, adunay sila gipang paminaw silang kalawasan. Ginoong Dios, pinagsimugamanan ngalan, kumplito nga kayuhan, ihatag mo kanila ni maorasan, gikan sa limpolo hantod sa lapalabas sa mga tiil, hatagan mo kumplito nga kayuhan ning mapanahuna. Bisan pa Ginoong Dios katong makaigsunan nga adunay mga depression, adunay mga kagool, adunay mga problema, adunay kahangawa, adunay kahadlok ning mapanahuna, ikaw magapanalangin ning mga panahon na oras sa Ginoong Dios, nga samtang silang magapatalihog sa mga pulong, Ginoong Dios, lipayon mo matagusan, katong mga depression kuha, ilisi sa mga positibong mga butang, mga pulong Ginoong Dios, ilisi sa mong presensya, kaya sa mong presensya Ginoong Dios, makabaton og kalipay, makabaton og tinod nga kalipay ang kasing-kasing sa matagusan, tungod sa mong mga presensya, nga mong ipabuhagay ning mga panahon na, tabangan og buligan mong tanan, buligan mong matag-usa. Ayaw pasagdi Ginoong Dios, ikaw lamang among dalang panan, ikaw lamang magtatabang sa kanunay, ganimang panahon na Ginoong Dios, kanunay kami nagmasaligon diya kanimo. Busa Ginoong Dios, pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw, uban sa tanan nga nagapaning kamo, mga kapastoran gikan sa kamuntagon ngadto sa kagabion, panalanginan mo silang tanan, hatagan mo kanunay sa kusog kabaskog, kahalam kay balo ihatag mo sa matag-usa, utob sa tanang magapataling sa mga pulong, nga kining tanan mapanalanginan ang matag-usa. Laygon ikaw sa katapusan, bisan ang nagadumala sa panggoberno, hatagan mo kaalam kay balo, kusog kabaskog, ilikas tanang matang sa makadaot, bisan pang makasundaluhan kapulisan, nga naga-implementa usab sa balaod nun, panalaginan mo Ginoong Dios. Tagan mo kanunay sa kusog kabaskog, tibok panimalahin, tibok mga kabataan ug sa tanan nga mga kaigsunan, panalanginan mo to bang tabangan mong tanan. Naingon ikaw sa katapusan, mga doctors, mga nurses, nga natiman sa adunay balatian ning mapanahon na, hatagan mo kanunay sa kusog kabaskog, dugang resistensya, ikaw mga panalangin magatabang. Naingon ikaw sa katapusan, bisan pa Ginoong Dios, ang nag-atiman sa hustisya kangayon, Supreme Court down to lower court, mga empleyado, mga abogado, mga judges, mga justices, panalanginan mo, tabangan mo Ginoong Dios, hatagan mo kanunay sa kusog kabaskog. Laingon ikaw sa katapusan, dila mo kanimo ang tinod nga kabulanan kalauman sa kinabuhi, busan ning mga oras sa Ginoong Dios, amo kang pasidunggan, pasalamatan ikaw, tungod kay diha mo kanimo ang tinod nga kabulanan kalauman, imo ang kayman kadungganan, pinagis imong gamanan ngalan sa ngalan ni Jesus. Amen.